sa Jesser Marketing. Ayo! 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 Oy, ikaw na pod budoy. Buntag sa'yo pa, mangutang na pod ka no. Ah, kabalo lagi ka, Kap. Ay, basta ikaw budoya ka. Unya, unsa naman pod imong utangon? Kuha daw mo si Mama og iklog. Itlog na siya. Unya, unsaon man lista na siya. Dili, Kap. I-drawing. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto ani ata mga kabisyo, my love, so sweet. Duyog sa pagpaminaw alas 11:12 na gyud sa kaudtuhon. Duyog ta sa paglanog-lanog, kumbati ta sa pagpaniudto. Ilabi na sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan, batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa tuwang kinabuhi, magpaanto sa tuwang pamilya ug labaw na sa tuwang bulsa. Mga kabisyo, my love, so sweet, kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Duyog niya punta sa pagpaminaw kanyato karong mga taknya ni style niya kumbati ta sa paglanyog-lanyog. Kumusta ninyo diha? Ilabi niya katong mga uban kanyato diha karon nga bago lang nagungit-hungit nyo. Ha, nagkamulo sa ilahang paniudto, pagpakabusog. Oh, ayaw niya pagtuka-tuka og kwan kining pangagdag kaon kay kabayo kong di ka mga tag ha. Alam mo nga oy mga utya. Pero wala niya perting paspas kaon giot ng kanyon niya. Pero bitaw kung bati ta ninyo, pabati mo kanyato ha? Yes, of course, absolutely. Diri mga kabisyo, live ta sa tawang Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page, and of course sa tawang sex line 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Kumusta ta ninyo diha mga kabisyo, my love, so sweet. Tuod kini ato ang tulumanon gatog kanato, no? Sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan o ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parehis sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric o luyan, dilaw, tawa-tawa o banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ando ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule, mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian, tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige mo na siya to ang text line. Kumbati ta sa paligon na pudusab sa gihapon. Kumusta ta ninyo diha? Ilabi na sa mga lugar nga naabot sa tong pagsibya karong mga takna. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ilabi na kining uban kanato naa diha dapita sa
Santo Tomas, Davao del Norte, sa Line FM. Thank you so much. Mga taga Go FM Trento Agusan, dagang salamat. Okay, Hometown Radio 101.1 San Carlos Negros, 93.9 Line FM Aras Asan, Line FM Barubo. Thank you so much kaninyo diha putuod, no? And 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol. Maadjong pagpaminaw mga taga Bujol. 99.5 Gold Bajuga. Bayugan. Dala naman dani. 94.1 Big Radio Bayugan. Okay, thank you so much. Pudusab 88.8 Kings FM Pipino Mas Media Unidad Caguait. Radio Tribu Madrid 88.3 Line FM Badas Placer, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, and 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City. Thank you so much sa inyo ang hurot diha sa pagpamina kanato plus tarta na pudusab sa to ang pagpalanog-lanog. Kumbati ta ilabi na lulubaba sa to mga kahimtang sa kinabuhi diha. Kumusta ta tuod, no? Wala may problema tuod pudusab. Nalang ko'y nakalalis tong yangki ba nga kini diyang mga babae dapat ka-level gini sila sa tuwa o di ba ka mas labaw dapat ni sa tuwa. Actually na yung mga activist nga mga tao sa Europe, mga kabisyo or sa US, wala kayo diri sa tuang nasod, no? Especially diri sa tuang region, no, diri sa tuang sa Asia. Oo. Asia kay wala kayo mga feminist naga-protest, no? Reclaim sa ilahang katungod nga dapat mas labaw sila sa mga kalalakinan. Naman kayo ubang babae mo ingon nga kining kaya daw nila tanyang buhaton, no? Kay tungod karon mga panahon na nanay mga babae mga engineer, nanay mga pulis, nanay mga sundalo, piloto, mekaniko, no? Tama na naman gid po sa mga ingana, no? Magdepende na lang ginya sa imuhang kapaspas pud sad matrabaho o sa pulidon nimong pagtrabaho, di ba? Labi na kung ikaw mekaniko pero sultihan ta mo, no? Dili gyapon ninyo kaya nga palabon ming mga yayaki. Ngano nakasulti man ka na lulbaba? Bisan pag mingon niya tog kining 5 kalalaki, no? 5 limang lalaki na hindi kaya ng 5, 10 o mas marami pang mga babae, mga kabisyo, ha? Bisag pila pa mo kadaghan. 5 lang kalalaki kailangan. Butatog sa gatos mo kabuk versus sa 5 lang kalalaki. Unsa man na siya kanang mag-alsa og sakinan? Or unsa ba? Dili oy. Kanyang utang nga tog dili gid kaya sa mga babae. Kanya bitang mangi sa arinula nga nagdungan. Testing daw, ha? Di pa gina nila kaya. Unless kung ang arinula mo kadako og swimming pool or planggana lang siguro kadaka, no? Pero kung magsabay siguro lalaki bawa basa siguro kay stila to ana, no? Isik-isik. Kalasa jud kay ni mog bright to lubaba oy. Anya maginya siya magamit maginyato ni to mga ka bright nato jud. Kay tungod sa man ko dapat natong actually dapat nato gyud nga gamiton nga atong ka bright kay kung di dili nato i-practice nga atong ka bright, no? Pwede na siya mo sa kung na research man gud pwede siya mapadulong sa gitawag natong dementia. Kabalo mo niyang dementia mo niya sakit karon ni Bruce Willis, idol nako. Katong gadala sa Die Hard. Dugay ka siya mamatay bisag usaon nimo pero siguro kining putlan bitaw kining matay siguro sa iyo, no? Mo na sakit bitaw ni Bruce Willis, mga kabisyo, my loves dementia. Kana siyang sakita. Later na to na siya isugutan, no, sa tuwa Kalabo Baka Health Tips. Tama po kalulubaba para adunay exercise or vitamins sa ato ang brain, kumbaga. Sige Dabi, testingan na ako imuhang ka-bright daw be. Away problema, sige daw, sige lang ka. Unsay pasabot anang cooling place. Cooling place.
pasabutan niya, sultihan ta ka. Pag gani ganyan mo sultihan ta ka nga, dugay niya ka diri sa Davao. Katunto ba sa ganyan mo? Ha? Kaya tungod mo niya siya pag mutingog ang imuhang cellphone o ang telepon. Ha? O niya tapos mutubag dahin ka nga, hello, who's calling please? Mao niya siya calling please, ha? Mo niya pasabutan niya niya. Daan ko pa. Huwag niyo ko na sa'yo, bright na kikastanan. Muingon tako ka ng bugnaw na isang lugar. Pero mas nindot pa man imong tubag, mas bright jud ka lulubaba. Di jud ka basta-basta. Pero napa ko'y dugang sa imo lulubaba, ha? O siya man niya siya, ha? Use the man, the gun, father, the long gun, anyone, long coat, and earring in a sentence. Testingan na to ng ka-bright ni mo diha. Kung kalas medyo kay ka-bright, ha? Tasha, choy. Pero sige, may problema. Suklan to niya. Ha? Abini mo, ha? Kagabi, daman jud ko. Kalitra lagi ko dagan, ha? Nabangga pa jud ko sa father. Moto niya suko si mama, ha? Gikusnot ang akong dalonggan, ha? Pagka ugma, ha? Dugay ko ka mata. Ya, munya nga. Iniwan niya pala nila ako, ha? Ang long coat pala pag mag-isa ka, ha? Buti na lang may kasama pa ako. Ang earring, ha? Bright tayo kay Lulubaba. Palakpakan po nato na siya panagsabi tatuod. Oy, grabe na lang kayo. Alas 11:22 na gyud mga kabisyo, my love so sweet. So dapat kamo may practice ninyo ang pagka-bright ninyo. May na lang gituod, no? Dili mo ma-dementia, dili mo magka Alzheimer. Mo na siya mga sakit sa mga brain, di ba? Mga bright. Og tuod sa mga wala pa nakapaniod to diha, mayo si rin yung buhaton mga kabisyo. Actually, pwede ni siya before and after, no? Ako ginabuhat nako, ginainom nako ni siya before. Oo. Kay tungod vitamins naman gud ni siya, no? Angelic C vitamins. Nindot ni siyang pampabusa sa imong immune system. Okay, para mosabay siya og ka-dissolve ba sa pagkaon nga imong kaunon. Okay, para protektado og himsog ang panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, ha. Epektibo kay ni siya, no, nga vitamins. Aduna mo gud ni siya herbal content, no? Mo ni siya vitamins nga dunay herbal content mga kabisyo, my love so sweet. No, puno pagid sa mga minerales nga mo depensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na kita mga kabisyo, my love so sweet, ha. Muna to ang pilihon aron na mulagsik mohimsog ang ato ang kalawasan. Okay, especially nga arong mga panahon na dali ra kita matakbuyag mga sakit, dali ra kita maluya, so importante sa malaga natin pang depensa. Diba? Tama Lulubaba o tama na? No choice, tama ka. Hala, sige, kung bati ta Lulubaba. Tuod, na ako'y gustong i-share sa mga Lulubaba ba? Nga ako ang balay bitaw sa kulolo. Astang! Nakuha yun! Kaya mo na Lulubaba, nisulod ko sa Lunes. Nakagawas ko atong Biyernes. Ay sus, wala lagi niya sa kulolo, may kiling. Uy, tuwara na, palabuan pa ko niya, Kaya mo na, nisulod ko atong January. Nakagawas ko sa bulan sa Abril. Nagdagan pa kuhaan niya, ha? Nagmarathon pa ko, ha? Nakuha rin kayo, no? Pero, sultihan ti ka Lulubaba, di lang isa akong ambalay sa kong lolo. Mo ba? Daganyak ba kong lolo, Napo isa kabalay akong lolo Lubaba. Nga dako po guys, tanan. Laliman ka kung musulod mo sa year 2023. Mga kabisyo, my love so sweet. Ang kagawas mo,
year 2024. Unsa man nga klaseng balaya si mong lolo, ana? Prisuhan. Daan ko pa. So, nindot ng balaya diha may kiling kay libreng kaon, libreng gwardya, no? Nindot na, wala na siya gastuon po siya sa mga expenses sa balay. Kuryente, tubig, kay na tanan. Oh, di ba? Nindot ang balaya niya, anya si mong lulugod. Nya, napakay mas labaw pa niya na, lolo baba. Wala niya, mas nindot ni mong balay si mong lulo. Bahalag di ko makasulod diha. Okay na kong payag. Pero bitaw, sige, kumbati ta ninyo. Para karong mga tagnaa, dili mo maglabad ba? Kay dagaran ba mga bulaton nun ya? Tapos ikaw yung kapamasada pag-isag ka. Kabalo ko, pag uli mo, medyo hapo yung kayo mga liawas. Kapoy kayo sa pagkarangkada. Diba? Ilabi niya kung siguro diya sa inyong lugar, asang dapita nyo, na po may mga sikad-sikad diya. Tricycle? Kung pa ninyo, mga haplas mudaan, o kining numero 1, aprobado, garantisado, nga Calabo Plus Herbal Oil Luniment, mga amigo, Huwag tangi sa panyohot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, ubag-ubag, matakiki, arthritis, rayuma, guban pa, mupatay sa kutong, moisturize sa panit, humutog sakto sa kinit, bugnaw, ninyo sa paminyaw. Insay kan mosquito repellent po doon sabi niya. Alam ko sabi sa mga nasa opisina o kubuyon sa biyahe. Gamitin sa Calabo Plus Premium Rub Alam sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub kanya. Para ang buhay, Para sa mga kagit-kagilog bawo sa lawas, panyabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pampabatay sa kutis, Karisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, Kalisma Kojic Soap with Sunblock Protection na tanin nyo. Kinigato ka nato sa Jason Marketing Calabo Plus Herbal Products Kaya sa Calabo Plus, tanang balatiyan, tudas. Yung panginintay nyo. Alas 11:27 na. O babati mo kanya mo para makumusta mo na mo diya Japita kung saan man kayong naruroon ngayon at lumilipad. Anong lumilipad? Lumilipad ang ating pagsibya saan mang dako, saan mang dulo ng mundo. Tayo'y mararating nyo. Inagin sa ito ang Facebook Live, DJ Mikey Ling. Like, share, follow mga kabisyo My Love So Sweet. Also, live po tayo dapita sa Calabo Herbal Product Just Sir Marketing. Pwede mo mag-message diha nga Facebook page. Okay? Kung gusto mo mag-order sa ito ang mga produkto sa Calabo, kay kung mag-order mo diha mga kabisyo, especially kung naka sa abroad, no? Pwede na ito nang ipadala via COD na transaction. So, padala lang mo or message lang mo mga kabisyo My Love So Sweet. At mga gusto mag-wholesale, mag-resale, okay, pwede po mo mag-message lang diya dapita mga kabisyo My Love So Sweet, no? And kung sa pabaylain na to diha mga kabisyo Lolo Baba, bye-bye mamampod sa to dyan to mga ngayong buhaton, pero nya tawad tangin ninyo jogan pa niya itong mga pakatok diri sa tuwang programa karon manukad sa mandas itong pagpaniud to may kiling ilabi niya sa pagpahimsog sa tuwang kalawasan kabulok kong uban sa inyo medyo Tom Jones na masyado kini si Lolo Baba o kinipod si Mike Ling para sa programang Totok Pakatok sa Udto.